Gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan. Kung mga imong gipalaban, wala ko kabalo nga na imong man kong giadto. Dili kayod ko katuo nga nung gibuhat ko. Bisan kang ingin sa dalan, napalan mo akong dalan. Gitawag mo kayod ako, di man kinahanglan. Imong gunit, di ko makabuhi. Imong sitsit, imo kong gipaningi. Gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan. Kung mga imong gipalaban, imong gunit, di ko magyamuhi. Imong sitsit, Hello, mabungahong kabuntagon mga igsoon. Live tag sa'yo mga igsoon, namin lakaw niya. Actually, ganina ako nagmata around 4. And then, pag humana ko gampo, naka-decide ko nga mag-live. Ako sa i-share akong live igsoon, no? Atong live karon, please share. di ko magyamuhi. Imong sitsit, imo kong gipagunit. Gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan. Kung mga imong gipalaban, walay katapusan. Praise the Lord. Gibuhat mo ug imong gihuman, akong kabagyasan nga imong gipasan. Gipakita mo na kaya ang tanan. Palihog og share sa atong live mga igsoon. Ako sa i-share. Imong gunit, di ko makabuhi. Imong sitsit, imo kong gipalingi. Wala ko kabalo nga nga imong man kong giadto. Dili kayod ko katuo nga nung gibuhat to. Bisan kang ngit-ngit sa dalan, nabalan mo akong ngalan. Gitawag mo gayud ako, di man kinahanglan. Praise the Lord. Imong gunit, di ko makabuhi. Imong sitsit, imo kong gipalingi. Gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan. Kung mga imong gipalaban, wala ko kabalo nga na imong man kong giadto. Dili kayod ko katuo. Okay, so
mabungahon ug mabugnaw kabuntagon igsoon. Praise the Lord. So kumusta tanan diha no? Bag-ong kabuntagon usa ka bag-ong paglaom ang gihatag sa Ginoo. Unya gitagaan ta sa Ginoo og bag-ong grasya. First blessing in the morning is kaniya tong kinabuhi igsoon. And sama sa akong ibalik-balik karong adlaw daghan wa ka mata. Niaging oras daghang nangamatay. Pan kita igsoon gitagaan patag higayon sa Ginoo nga mabuhi nining kalibutan aron mga lagad niya aron mag-enjoy sa libreng gininhawa o magpagamit niya. Good morning, Pastor. Salamat sa Ginoo nga gigamit kaniya para maka-encourage sa mga naluya na og kalag. God bless, Pastor. From Sister Rona Marie Lagno. Okay? So, shout out sa tanang mga OFW na sa lain-laing dapit, lain-laing nasod, kanang mga naka-permanent resident diya, shout out. And mga seaman, seafarer, mga nasa cruise ship, ang uban nasa mga cargo, basta mga seaman, mga seafarer namos kong prayer. And shout out sa tanang mga subscribers, mga star senders. Shout out Pastor Joseph Zulweta. Praise the Lord. Unya kuan day Pastor, nagtan-aw man karon ipalihog og istorya ni Giselle ba. Kay ang manghod sa ako ang kabalo man siguro ka naabot ba nimo ang manghod sa akong asawa na matay. Unya tagaan mo og part nga mo wali kung ako masayop ma'am ni gusto sa akong asawa. So, istoryahan lang si Juan Giselle sa tibuok detalye. Actually, last night ang first vigil. Okay, naa ang haya, Pastor, dito sa balay na mo katong gituan ninyo. No, so, na dito. Praise the Lord. At yung bundag, Pastor, salamat sa Ginoong Diyos kay gibangon patakarong bag-ong buntag nga iyang gihatag sa kagawasan from Mafe Adlaon Payot. As ko Pastor, taga-asa mo, taga-Bohol ko brad, or igsoon sister, kita man from Subanin na Olila Vlog. Taga-Bohol ko. Praise the Lord. Pero kagikan na mo sa Mindanao yun, sa Butuan. Okay, ang kaliwat na mo, Tausog. Praise God. Okay, so, shout out na ko ang 241,000 followers o mabungahong Kristohanon o 66,000 followers sa atong mabungahong Kristohanon 2.0 katong atong gihimo kaniadto ba yeah. Ako gibag-o nga page 66,000 followers pero atong original page karon 241,000. Thank you kayo mga new followers, welcome kayo mo nga page. May buntag sa Brady Elliot, no? Musta mo diha? Okay, Pastor. Kontaka lang si Giselle, Pastor. Kay mao ginamong plano niya. Ako gali unta, muadto unta ko, muanaon unta ko niya. Kay gusto lagi pud sa kong sawa nga makawali ko. Pero kalit man ko gayo, murag tulo mi kabuok ba, murag kinahanglan mig dako-dako nga kuan gyud. Pamaliti. So base na akong asawa ray molusot. Good morning, Sad. Sister Girly Salvia Pigalan. Okay. Asa tong ingkuan ganina, be? Okay. Good morning, Pastor from PICM, Kanmano, Sagbayan. Okay. Soon to be pastors nga sila Julius Ismael og ni Jefferson Catalan. God bless, Pastor. Okay, shout out ni Brother Julius Ismael og ni Jefferson Catalan. God bless you more, Brad. Ting Catalan. Salamat. Sagbayan, shout out na taga Sagbayan, be. Diha ba to taga Sagbayan gahapon nga nagbayad mis bao-bao ba. Followers daw siya. Praise the Lord.
Linlin Orin Pakit di ay akong tinuod name Pastor Aba sister, thank you for watching. Pastor, subanin lang akong gibutang kay subanin akong tribo kay taga Sambonga del Sur jud ko. Okay, thank you Igsoon sister for watching. Praise the Lord. Then shout out ako Cebu City Jail. Shout out ako ang Maximum 4. Sila Brad Aris dia, Brad Kenneth, RDC 123. Shout out ako tanan dia, sila si Mayor Ibang, Mayor Ayan, Mayor Jao dia, shout out. Og sa tanang mga jail officer diha no, sa Cebu City Jail, gimingaw na ko diha. Medyo busy da diri no. Shout okay ra pastor kaluyan sa Ginoo. Okay, salamat. Namos kong pag-ampo diha, Brad, Raddy Elliot diha. Tibok family sa akong manghod, San Remigio. Okay, God bless. Basi makalaag na ko diha kay usa sa akong disciples na diha nagsimba na sa kauban nila ni Shalom. Okay. Good morning, kumusta na? Gracias sa Ginoo, blessed kay ta kanunay Brad JP. Gabrena Ulagan. Kumusta na ka diha? Wa na ko kabantay nimo ba? Praise the Lord. Bukidnon ako karon pastor, nagpuyo sa San Miguel. Manolo Fortich Bukidnon. Okay sister, thank you. Good morning, Pastor, watching from Greenstone Mining, Surigao del, asama ni Oro, del Sur, del Sur, del Norte. From Brother Ronald Tair Bolco. Shout out. Kanunay ni nagatang ba? Managagampo na brother. Mark Jan Umandam. Praise the Lord. Okay, shout out ako tanang Kapulisan, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sadly na ay gipost ako a good friend of mine, a retired police officer pod nga na ay mga issue sa police bitaw katong tulis man siguro to somewhere in Luzon. Igsoon dili yan to i-generalize tanan nga mga police no. Wa man ko mulaban nila. Isip PNP life coach taas na nga katuigan nga naa ako sa hanay sa kapulisan nagsigigwali. Daghan kay mga police jud kang buutan. Daghan kay mga police nga tarong, mga police nga may nadlukon sa Ginoo. So, dili na to i-generalize ang tanang kapulisan nga naay nakasala. Pareha itong gikasuhan, no? Ilahapon na unya, di punta ka-judge nila, kay buhi pa man sila, napa sila paglaom sa Ginoo. And then, usapod, wala ta kabalo sa mga kasinatian nila, ilang mga struggles, no? So, shout out tanang kapulisan, Luzon, Visayas, and Mindanao, Camp Osmeña, Cebu. Ako ang higala diha, si Sir Paul Acosta. Kanunay, suporte ba? Paul, salamat sa imong kuan diha, kanunay suporta. So actually gidaan ako niya sa kampo, nakasulod na ko dito. And then barracks di sa mga Tagbilaran City. Mga hepe na mo diri no, mga opisyal. Salamat, God bless niyo mga sir, salute. Ug sa tanang mga nag-duty karon nga kapulisan tungod sa Asian Summit, daghan kong mga kaila da, mga higala dul sa dughan nag-duty. Amping mo da sir, namos kong prayer. Of course, sa mo diri sa Clarin Police Station, shout out sa mong chief diri si Police Lieutenant Chief Amba. Okay? So, again, I want to encourage everyone to share our live this morning kay labi na kung nay nagtan-aw karon nga grabe imong kaniadto. Siguro grabe ka kalulong sa makadaot nga bisyo unsa man imong kinabuhi kaniadto pa kay Ginoo para gyud ni nato tanan ngay na sinati no. Mao ni atong topic karon igsoon is wala na ko nabutang sa caption nga ang topic na to is about katubitong si Lot, asawa ni Lot nga nahimong haligi nga asin no, nga nganong nahimo siyang haligi nga asin, gi rescue nang siya pero nganong wa man siya maluwas, namatay man siya. Sumao na ato ang topic karon igsoon. No turning back. Kung gihawas ka sa Ginoo, gi-rescue ka ni Lord from the darkness, then ayo naglingi, ay nagbalik sa kaniadto. Kay basin madisgrasya ka. Wa ka kabalo, last chance na nangihatag ni Lord sa imo. Again, please share our live this morning. And ako sa mong gi-encourage nga i-mention yung mga higala sa comment section para makabantay sila nga nag-live da. Siguro tulog pang uban. And then you can also type at followers at highlights at everyone para ma-notify ang inyong mga friends igsoon.
Long live Brad Ber Castillo. Salamat kayo. Shout out Pastor, I'm watching from Ampayo, Butuan City. Arlo Habagat Calextro. Naon tong babaw be. Sining shout out be kay ang uban pud kabantay. Lagi Pastor naagapon ko sa Carmen niya, diri na ko nagsimba duol kay dugay kay ko makasakay diha. Okay, sa okay na Brad. Asa man ka nagsimba ilang Pastor ko anay na ako amigo des Carmen. Natay mga followers diha kanang ila Pastor Bigay, kanang Vice Mayor bitaw, Vice Mayor man siguro na siya ron. Pastor singanan na niya. Kalimot man ko sa iyang complete name. Basta nana sa Carmen. Okay, shout out Batman 357. Okay. Shout out Batman 357 from brother Dennis Tabay. Okay, thank you brother. Shout out da. Pastor mo out sa ko. Okay. Lubat daw siya. Okay. Good morning Pastor. Shout out ko sa Guadalupe Assemblies of God from Agusan del Sur. Greetings from Jonathan Soriano. Shout out dayo mga brada bi Alpa Caparo. Long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Og ayaw kalimot nga ipataas nitong Ginoo kay ang kanang long live way may tabong long live kung di na to i-appeal ang Ginoo, no? Shout out Saya Skeptron in Arms, mga kapulisan, mga sa padya, mga AFP, mga brad ako diha. Skeptron in Arms. Long live kanunay mga brad uban sa grasya sa Ginoo. Di na to kalimtan, number 1 in our hierarchy, put God first. Panimbaya mi diri sa Ampayon. Shout out sa taga Ampayon. Ampayon sir, mga construction worker. Okay. Greetings from brother Marchi Yang Rim. Shout out diha be Ampayon, no? Sa mga Ampayon diri sa Ampayon sir, mga construction worker diha sa Ampayon. Mabungahong adlaw ninyong tanan. Shout out brother John Maxil Sultan Kalapis from Tagum. Amping kanunay Pastor. Amping sad igsoon Kati Cosbagani. God bless you more and more. Zamboanga del Norte watching this time Morena Agbao. Praise the Lord. Di man kinahanglan imong kunin. Shout out sir mga construction workers sa Ampayon. Okay. Jonas Meeting og Dondon Saging. Jonas Meeting og Dondon Saging, no? Shout out mga construction worker ni sila sa Ampayon. Greetings from Marchi Yang Rim. Okay. Actually, blessed kay ko Pastor sa imong live. God, himaya sa Ginoo Igsoon. Thank you. Good morning Pastor. Shout out sa naman sa Aklaw family Tandag Surigao del Sur. Aklaw family Tandag Surigao del Sur. Shout out from Linatan Aklaw. Shout out din ako ang Dawahon Islands sa Batol Leyte. Gimingaw na ko sa inyohang lamian nga mga mga kinasun, kinilaw, tinuwa, sinugba. God bless you more, Inday Aboy me. Okay? So, shout out na ko di ay ako ang family sa Pisigami, Luzon, Visayas, and Mindanao, Pisigami family. Praise the Lord. Unya. Karon tagtaod nami tigom diri sa Pisigami, Bohol, kay naa mi bisita from Davao. Good morning, Pastor. Inspiring kayo imong kinabuhi, di gyud ta kajud sa tao. Kay ang Ginoo gyud ang magbuot sa tanan. Kaya kaya ra kayo niya buhaton ang pag-usab sa kasing-kasing sa tao. Shout out ko sa akong mga igsoon sa mga distributor sa Nature's Detox sa nagkalain-laing lugar. Shout out sa mga distributor sa tanan. Okay, sa Nature's Detox sa nagkalaing lugar. Greetings from Juice Sam. Praise the Lord. Siguro mag-start na ta mga igsoon kay muhayag na ni. Okay? So please share our live kay ang uban natulog pa. Ipalanog na diya mga igsoon, kabantay sila ba? Okay? Shout out din ako si Sister Lilia ug si Brother PD no sa Dawahon. Salamat kayo again sa
pagpakahatag ninyo gluna namo nga makahigda mi sa inyong balay kauban sa akong mga disciples, no? During our mission sa last time sa Dawahon Island sa Batoliti. Kita tapuhon diha balik, no? Tugot sa Ginoo magkrusada ta diha og sa mga brad nako sa Dawahon, no? Manayo dagang mga akro diha. Kay pag uli na mo nakakita kung naka-FS ba, nalabyan gyud. Salamat sa Ginoo. Good morning, Sister Crescencia Torribilas. Okay, let's pray. Praise the Lord. Hallelujah. Father in heaven, thank you, Lord, for another day. Thank you, Lord God, for your mercy that new every morning. Thank you for your grace, Lord. There are so many people die today, but we are alive right now because of your grace and mercy. Thank you for the gift of life, for the new hope this morning. Salamat kay Ginoo. And this time, Lord, mamalandong mismong balaang pulong, palihog, susiha mong kasing-kasing. Kung naay mga butang, awa ka nalipay, pasaylua mi Ginoo. Kung naay mga butang, awa nakapahimuot nimo og may hinungdan nga dili mo tuhop ang imong mensahe, pasaylua mi, limpyuhi mi Lord, and make us worthy as we listen to your word this morning. I-bless tanang mamati karon Ginoo. Tagay mi kasing-kasing nga madinawaton ug mapainobsanon ug willing mo sunod sa imong mga pulong. And Lord, tagay mi kaalam nga langit nun. Wa mi nagsalig sa amuang kaalam nga kalibutanon Ginoo. We need your wisdom right now and the guidance of the Holy Spirit. Balaang Espiritu Santo, amo ikawng gi-welcome sa among taliwala karon. You are our master teacher this morning. And Lord, as we listen to your word today, I pray nga among mabati mong presensya. Wa mi laing gipataas karon Ginoo, ngalan lang nimo. Wa mi nagpataas og pondok. Wa mi nagpataas Ginoo og relihiyon. Wa mi nagpataas og pastor, kundili ikaw lamang. It's all about Jesus. Kay way laing naghatag sa kinabuhi ibabaw sa krus sa Kalbaryo, ikaw lamang Ginoo. Salamat sa kadaugan, Lord, ang nabiling panahon among itugyan kanimo. Panalangini ang tanang mamati karon. Bisan pa man ang mag-reply ani, bless Lord God. Mao kini nga mong pag-ampo amahan sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. So good na. Again, before we start, please share our live. Okay. This time we have 50 plus viewers. Pakabantay ang uban, natug pa. Di man good usual nga live na koron. Kay sigaran, gabi hapon, busy kita ba? Karon, bakanti man ta. Namilakaw niya, busy kayo Saturday. Na Bible study later tonight. Yan na pa yung appointment na mo this morning. So, muna nag-live ta karon. Okay, let's start. Tong teksto mga igsoon na diri makita sa Genesis. Again, story ni sa asawa ni Lot. Nganong si Lot giluwas man, pero giluwas man si Lot niya, yang family ipa-escape, pero nganong yang asawa wa man na-appeal. Okay, praise the Lord. So mao niya to ang isgutan karon. So again, i-share atong live mga igsoon. Itong teksto ani makita sa Genesis 19 arita sa 20 mag-start. Genesis chapter 19 verses 20 niya, paubos. Okay. Arita sa 20. Ingon rin yung pulong sa Ginoo mga igsoon. Genesis 19:20. Busa padtua ako, ang silot ni. Busa padtua ako ni anang gamayng lungsod sa unahan aron maluwas ako. Ang anghel mitubag, uyon ako sa imong hangyo. Dili ko i-apil paglaglag kanang lungsura. Hala, dagan na. Wala ako'y mahimo sa dili ka pa moabot dito. Okay? Yeah, let's jump into verse 24. Gipaulanan sa Ginoo og nagsigang asupre ang Sodoma ug ang Gomora. Gilaglag sa Ginoo kining mga syudara ug ang tibuok walog. Lakip ang tanang mga tao sa mga syudad ug ang mga tanom niadtong dapita. Apan ang asawa ni Lot nga nagsunod kaniya milingi og nahimo siyang haligi nga asin. Ang Diyos magapanalangin siyang balaang pulong. So mao ni ang story igsoon. Shoutout din ako si Brad Magu na sa Pasil. Brad,
ingon ka mulaag ka diri og Bohol kung nakalaya na ka. So may gusto nimo ako'y mo na diha. Laag ta diha. Okay. Again, story ni siya igsuon sa kanto bitawng mao ni ang hangyo ni Abraham nga gusto niya luwason si Lot ang iyang hinigugma dool sa dughan niya iyang kaliwat igsuon. Kay ingon man ang Ginoo nga iyang sunugon laglagon ang Sodoma ug Gomora unya naaman didto puyo si Lot ug iyang pamilya. Okay? Mao na nga ning hangyo si Abraham sa Ginoo nga i-spare or kanang maka-escape ba, i-rescue ang iyang duol sa dughan no nga hinigugma nga si Lot. Okay? So mao to nga ang Ginoo mga igsoon, He is the God of chances and He is the God of love and He is our loving Father. Maluluyon siya. Mao to mga igsoon nga gitagaag higayon nga i-grant niya ang request ni Abraham nga luwason si Lot ug ang iyang pamilya. Now, nganong laglagon ug sunugon ang Sodoma ug Gomora? Ang history ana igsoon sa Sodoma ug Gomora, usa na siya kadagkong syudad nga dautan kaayo. Grabe diha ang espiritus kaulag, no? Grabe diha ang mga sex igsoon nga magunay na ng lalaki ug lalaki sa babae. Unya magunay diha mga igsoon ang anak ug ang ginikanan. Basta grabe kayo diha ang mga espiritus kaulag. Grabe ang kadautan ana ug ang Ginoo nasuko ug napungot kay di muangay ang Ginoo og kadautan. Mao nang naka-decide ang Ginoo nga iyang sunugon ang syudad, iyang paulanan og kalayo asupre. Okay? Kay iyang pamatyon ang nagpuyo didto. Apan sa taliwala anang dako ug dautan nga syudad, naa diha nagpuyo ang kadugo ni Abraham nga giganlag si Lot kauban sa iyang asawa ug mga anak. Mao tong si Abraham nagsigi og hangyo sa Ginoo, no? Ug ang Ginoo mga igsoon, dali ra gyud istorya. Ang Ginoo mga igsoon, 1 John 4:8, He is the God of love. Dali ra siya makasabot. No, dali ra siya istoryahon. Mao tong tungod kay ang atong Ginoo, atong langit nung amahan maluluyon, iyang gigrant. Mao to igsoon, so nagpadala ang Ginoo mga anghel or anghel mga igsoon. Ug mao to nga dihay usa ka anghel nga kaistorya ni Lot. Ang anghel nagdala og mensahe. So si Lot, so ang anghel naghatag og instruction. Si Lot na gihangyo, ingon si Lot, diri mao to tong gibasa, ingon si Lot igsoon. Busa padtua ako ni anang gamayng lungsod sa unahan aron maluwas ako. So padulong pa ni magpaulan og kayo. Ingon ang sa 21 ang anghel, uyon ako sa imong hangyo, dili ko iapil paglaglag kanang lungsora. Kay kana nga lungsod nga hangyo ni Lot igsoon. Mao na iyang giplanuhan nga adto siya mo tago, adto siya mo kalagiw aron di siya maapil sa kamatayon. Okay? So ang anghel nga gisugo sa Ginoo sayon ra istoryahon. Okay? Ninghatag og pabor ni Lot. Sa 22 ningingon ang anghel, hala dagan na. Okay? Unsa instruction? Dagan na. Next line, wala ako'y mahimo sa dili pa ka moabot didto. Okay? Okay? Mao to mga igsoon gi-instructionan si Lot ug iyang asawa ug iyang mga anak nga dagan na. Padulong ana nga lugar nga imong gipili. No? Iyang gingnan dagan na. And then in next verse sa 24, let's jump into verse 24. Gipaulanan sa Ginoo og nagsigang asupre ang Sodoma ug ang Gomora. Gilaglag sa Ginoo kining mga syudara ug ang tibuok walog. Lakip ang tanang mga tao sa mga syudad ug ang mga tanom niadtong dapita. Grabe ang kasuko ug kapungot sa Ginoo. Manig ingon mga igsoon nga our God, our Heavenly Father is slow to anger, rich in unfailing love, pero di siya buot pasabot nga di siya masuko. Slow to anger lang siya. Pero tungod kay siya Diyos sa hustisya, makita niya nga grabe na kadautan, masuko gid siya. Mao to mga igsoon nga wa na siya kapugong siyang kagalingon kay siya nga Diyos hustisya man. Iyang nakita ang kadautan, grabe kadautan, ka evil, ka wicked sa Sodoma o Gomora. Mao tong iyang gipaulanan o kung sa iyang gipaulan, nagsigang asupre, grabe na kay naigsoon nga kalayo. Iyang gipamatay tanang tao dito.
tanang hayop, gisunog ang dakong syudad, gawas sa pamilya ni Lot, nga iyang gipaikyas. Apan igsoon, ang verse 26, nagaingon diri. Apan ang asawa ni Lot, nga nagsunod kaniya, milingi, ug nahimo siyang haligi nga asin. Ang instruction sa anghel, dagan. Okay? Nanagan ang asawa ni Lot, si Lot ug iyang duha ka anak. Apan samtang nagdagan sila padulong sa dapit, din adto sila makatago og safety. Ang asawa ni Lot nagpalahi. Ang asawa ni Lot nilingi. Nilingi sa syudad nga nasunog. Nilingi siya sa iyang gipuy-an sa una. Nilingi siya sa iyang kaniadto. Nilingi siya sa dapit, diin dis-a siya girescue ni Lord. Mahinungdan, nahimo siyang haligi nga asin. Now, but pasabot, wa maluwas ang asawa ni Lot. Namatay ang asawa ni Lot. Ang nabuhi kinsa man si Lot ug ang iyang duha ka anak. Karon igsoon, ngano man nga namatay man, nahimo mang haligi nga asin ang asawa ni Lot. Mao ni ako ang punto karong kabuntagon. Again, share our life please. Ang asawa ni Lot igsoon, dako na kay chance nga maluwas. Dako na kayog chance nga maka-escape. Dako na kayog chance nga mabuhi. Apan tungod kay ninglingi man siya sa iyang kaniadto. Ninglingi siya og balik sa dapit, din dito siya nagpuyo. Sa dapit diin dis-a siya gihawas sa Ginoo. Wa siya kalahutay, namatay siya, nahimong haligi nga asin. Usa lang ang pasabotan ni igsoon. Kamo nga nagtan-aw karon di apil ko. Kung girescue ka ni Lord, gitagaan tag chance ni Lord nga maluwas. Gitagaan tag chance ni Lord nga magbag-o sa atong kinabuhi. Gitagaan patag chance ni Lord nga mosunod kaniya, mga lagad niya, taliwala sa atong kadautan, taliwala sa atong kasalbahis, taliwala sa atong kabisyoso, taliwala sa atong kamaldito, taliwala sa atong kapalahubog, kaadik-adik na maligya og syabo, taliwala sa atong kahilig og kabit-kabit sa una. Once gitagaan kay tag chance ni Lord nga mabag-o atong kinabuhi, mga lagad niya, muserbisyo niya, musimba, magdaig sa Ginoo. Igsoon, ayaw na jud og lingi sa imong kaniadto. Igsoon, ayaw na gyud og balik sa imong kaniadto. No? Kung na may time nga imong magian ang imong kaniadto, agiin na lang. Ayaw lingia, ayaw tutuki, ayaw fokusi, ayaw punduhi. Amen. Ang asawa ni Lot igsoon, dapat makakuha ta niinig pagtulunan nga dili kumpiyansaan kung mulingi ka. Dili ka kumpiyansaan kung mo turning back ta or mo look back ta sa atong kagahapon. Kay duha ang atong masinati igsoon, duha ang atong consequence. Once kabalukas ka matuoran igsoon, girescue na ka ni Lord from the darkness, gipagawas na ka ni Lord sa mga makadaot nga bisyo, gibag-o na ka sa Ginoo sa imong pagkaadik-adik, pagkapalahubog, pagkahimabay or hilikag laki. Unsa may imong mga kaniadto, gibag-o na ka sa Ginoo, girescue ka, ayaw jog balik, ayaw lingi sa kaniadto. Meaning ayaw og balik og connect, ayaw og balik igsoon og himo og conversation sa imong kaniadto, ayaw og lantawa, ayaw pamalandungi imong kaniadto. Amen. Ngano man kay dakog posibilidad igsoon nga kung dis-a ka kaniadto, pwede ka mabalik or pwede ba ka wala chance maluwas. Duha lang ang may tabo na to. Una igsoon, based on my experience, once gibag-o na ka sa Ginoo, giluwas na ka sa Ginoo, gitagaan ka higayon sa Ginoo nga mabag-o ang kinabuhi ug mga lagad niya. Gihawas ka sa Ginoo sa kangit-ngit sa mga kahilayan, mga binuhatang dautan. Una, ayaw na lingia imong kaniadto. Ayaw na pakig-connect or pakig-kontak sa imong kaniadto. Like sa imong mga barkada kaniadto, no? Like sa imong mga hilig kaniadto. Ayaw na lingia. Ayaw tutuki, ayaw tanawa, ayaw punduhi. Do not dwell in the past. Mao nag-ingon ni Prophet Isaiah, forget the former things. Do not dwell in the past. Kaysa dang magpundo ka sa imong kagahapon, mulingi ka sa imong kagahapon, una, posible, madala ka og balik. Nganong daghan kayong mga adik-adik, mga palahubog, mga gibag-o na sa Ginoo, namalik sa ilang kaniadto. Ngano man, nagsige maglingi pod sila.
posible igsoon nga mabalik ang atong daotang kinabuhi kaniadto kung magsige taglingi sa kaniadto. Move on na. Amen. Ayaw siglingi, no? Tanaw ka kay dagko na kay bahig ang syaboron. Tanaw ka sa imong mga amigong palahubog si kaglingi, magpundo pa ka, no? Mo-reconnect ka, no? Mo-reconnect ka sa imong mga barkada kaniadto. Once mo reconnect ka, mo balik kag connect ba, no? Baliko nimo og higala, baliko nimo og amigo, ang imong mga palahubog nga amigo don't get me wrong, no? Pwede ra makagigala tas mga barkada sa una way problema na, pero kung mobalik ka og makigminggol nila nga wa kay hinungdan bitaw, wa kay rason, I mean, wa kay plano nga mawali, magsige ra kag tambay-tambay sa imong kaniadto ba, no? Magsige ra kag istorya-istorya sa imong mga barkada. Sa imong mga barkada sige share nga dagko na kay bahig karon, barato na kay bulto sa Cebu, kusog na kayo, ligon kay tag nagkupot na to, no? Igsoon posible madala ka. Tanawa ang asawa ni Lot, ninglingi siya sa iyang kaniadto, unsay nitabo niya. Imbes maluwas daw ta siya, gitagaan sa higayon. Wa na siya naluwas, no? Posible nga mabalik ta sa tong kinabuhi kaniadto mga igsoon kung mulingi tas tong binuhatan kaniadto. Kung gipagawas kas Ginoo, ayaw na sige lingi. Kung gibag-o kas Ginoo, ayaw na og pundo. Dool sa dapit diin matrigger ang imong kaluyahon. Matrigger ang imong sala kaniadto. Amen. Ay kumpiyansa, tanawang asawa ni Lot, ninglingi, kumpiyansa kayo. Naluwas ba? Wala. Ang naluwas si Lot, raw ang mga anak. Ngano man? Ngano mulingi man ka? Nawili pa ka sa bahig ron? Nawili pa ka sa Red Horse nga bugnaw kayo? Nawili ka sa imong ex? Nawili ka sa kailayan? Nawili ka sa bar? Nawili ka sa mga disco-disco? Nawili ka sa mga binuhatan ni mo kaniadto? Kumulingi ka, posible, mabalik ka. No? Ayaw, tagaig lugar ang yawa. Kung instruksyonan ka sa Ginoo nga focus sa gingon sa Hebrews 12:2, itutok na to atong mata ni Kristo. Focus. Dagan padung sa unahan, ayaw balik sa kaniadto. Yanong dagang na balik. Yanong dagang ning balik sa agi karon. Nay nga backslide, ning balik og suyok, ning balik og inom, ning balik sa ilang binuhatan kaniadto ngano man. No? Ning lingi-lingi man. Sugarol ka kaniadto, gibag-o ka sige kag lingi naman dai scatter, anto na nabuang na kag scatter. No? Ayaw glingi sa imong kaniadto kay posible matintal ka. No turning back ta dapat igsuon. Sama sa asawa ni Lot, no? Dako na kayog chance nga maluwas siya, girescue sa kamatayon. Pero nilingi, nawili sa bidyukihan. Nawili sa unsa ka iyang mga binuhatan kanidto, nawili na imong haligi nga asin. No? Duha ka buk padulngan ato igsoon kung mulingi-lingi tas kaniadto. Una, pwede ka mabalik sa kaniadto nimo. Sige man kaglingi, mo reconnect man ka. Balik man ka sa imong mga barkada, higalang adik-adik, nagtambay, nagpundo, nagpudtrip. Okay raw, naaka dito, parehan ako, pero nagwali. Na may times mo join ko nila igsoon. Pero nagwali ko. Na ako'y part. Pero kung muadto lang nila, magbanding-banding, wala. Ngawa ko'y walihon, di ko madto. Nga naman, wa ko nagkumpiyansa. Ang asawa ni Lot nilingi na imong haliging asin. Dako ni siya nga leksyon nga once magsigi kag lingi sa imong kaniadto, magpundo ka sa imong kaniadto igsoon, magsigi kag meditate, magsigi kag focus, tambayan nimo ang kaniadto nimo, di kalikayan, di kadugay, di magdugay, mabalik ka sa imong pagkaikaw nga naglunang sa kadautan. Mao ni una may tabo. Okay? Mao ni ang pagtulunan nga makuha na to igsoon sa asawa ni Lot. Una, kung magsigi kag lingi sa imong kaniadto, posible ka mabalik sa imong kaniadto. Ang katong kinabuhi nimo kaniadto nga gubot kay mabalik to nimo. Ang katong pagkalulong nimo sa makadaot nga bisyo mabalik to. Sige makaglingi sa bahig nga dagko kayo. Lingi ka sa mga kailayan. Lingi ka sa mga offer ni Satanas. Ikaduha igsoon. Ayaw na og lingi sa imong kaniadto. Kung asa ka karon gibag-o sa Ginoo, gibutang sa Ginoo, focus diha. Paggamit sa Ginoo, serbisyo si Lord ngano man. Wa ka balo igsoon. Last chance na nanimo karon nga giluwas ka sa Ginoo. Mubalik pagali ka sa agin mo, basin matigok ka sama sa naitabo sa asawa ni Lot. Wa ko manungo igsoon, basin mauni ba? Gitagana kag chance sa Ginoo. Pero magbuot gyapon ka, mubalik gyapon ka, wa ka matagam. Unsa man imong kagi kaniadto igsoon, gitagaan kag higayon sa Ginoo nga maluwas mabag-o sama sa asawa ni Lot. Gitagag higayon, girescue from the darkness. Darkness man tong Sodoma o Gomora kay kangit-ngit man to.
Gitagaag chance nga mabag-o. Tagaag kinabuhing madagayaon. Pero ninglingi pag yun. Unsay resulta? Namatay. Namatay meaning wa nay chance. So what if igsoon nga karon nga giluwas ka sa Ginoo? Karon nga gibag-o ka, giawas ka sa Ginoo sa kangit-ngit. Last chance na lang ni nga mga lagad ka sa Ginoo. Last chance na lang na igsoon nga mo serbisyo ka sa Ginoo. Last chance na lang ni ron nga gihatag ni Lord sa imo para magpagamit kaniya. What if last chance na lang ni? No? Mao na nga ayaw lingi-lingi, ayaw balik sa kaniadto, ayaw pundo sa kagahapon. Focus imong mga mata sa Ginoo, pagpagamit sa Ginoo, pagserbisyo sa Ginoo. Okay ba last chance na lang ni? Amen. Nya ayaw i-miss ni nga chance igsoon, way kumpiyansa, wala ko manungo, but what if sama mo? Kamo nga minaw karon, sama mo sa asawa ni Lot. Gitagaan na kag last chance nga mga lagad niya. Last chance nga mo serbisyo sa Ginoo, last chance nga mo tubag sa tawag sa Ginoo, magpagamit sa Ginoo, musunod sa iyang kabubuton, iyang plano, musunod sa Ginoo. What if last chance na lang ni? Sama sa asawa ni Lot, imo pa ning palabyon? Ayaw kumpiyansa igsoon kay base na sige ni mog lingi. Lingi, mabalik ka. Di na hinong kakabalik sa Ginoo niya, matigok na ka. Tanawa ang asawa ni Lot, namatay naman eh. No? Ayaw igsoon i-miss ang opportunity. No? Karon igsoon, pareha nako. Akong giingnan ang Ginoo, pagkabag-o na ako, Lord, karon kay imo man gipamatud-an nga gamhanan ka. Kay imagine, Lord, more than 16 years ko nalulong sa illegal nga droga. More than 16 years ko, and then in how many years nagsigi ko Ginoo og attempt, nagsigi ko pangandoy nga mabag-o, pero wa jud ko nabag-o kay ang kuwang ikaw ra day Ginoo. Karon Ginoo nga imo kong gipamatud-an. I mean, imong gipamatud-an nga tinuod ka, matuod ka, gamhanan ka, milagroso ka. Then di na ko sayangon akong ginabuhi. Ako hindi nan si Lord. Kani nga chance nga gihatag nimo nako Ginoo, di na ko ni palabyon. Di na ko ni sayangan Ginoo. And ako ning gipanaad nimo Ginoo. Tanan na kong nahabilin nga oras sa kalibutan, gamita ko. Tanan nga nahabilin nga oras na ko sa kalibutan, ako ning igamiton para iserbisyo nimo. Kay nga man igsoon, wala ko kabalo, last chance na ni nga gihatag ni Lord nako. Wala ko kabalo nga mauna lang ni ang katapusang higayon nga gihatag ni Lord nako. Next time nga mobalik ko sa kung kaniadto basin matigok nako. Di na may tabo pastor kay Ginoo gugma, yes ang Ginoo gugma, pero ang Ginoo hustisya pod. Amen, may ayaw kumpiyansa. To all of the viewers right now and listeners, praise the Lord kung nakabalo mo sa kamatuoran. Praise the Lord kung nag-serve mo ni Lord karon. Ang akong ikabili ninyo igsoon, ayaw balik na sa kaniadto. Ayaw lingi sa kaniadto. Move on. Look forward, move forward. Fix your eyes on Jesus alone. Ayaw lingi sa kaniadto. Kay basin mao na hinungdan nga mobalik ka, ug mao na hinungdan nga di na hinung ka makabalik sa Ginoo. Mutaliwan na hinung ka nining kalibutan nga wala na ang Ginoo nimo, pariha sa asawa ni Lot. Buhi pa unta ang asawa ni Lot. Giriskyo unta sa kamatayon. Giriskyo sa pagkalaglag sa Sodoma o Gomora. Dako na kay chance nga mabuhi, maluwas, magpuyo sa kalinaw, uban sa presensya sa Ginoo, kauban siyang tibok pamilya. Apan ang asawa ni Lot nawili siguro to sa iyang kaniadto. Apan ang asawa ni Lot igsoon gisayangan sa bidyukihan, gisayangan sa mga ilimnong makahubog, gisayangan sa mga kahilayan ug kalipay nining kalibutan na minglingi siya sa mga material nga butang, sa mga kalibutanong kalipay ninglingi siya sa iyang dagkong income ug unsa man to. Unsa man to, sayang kayo. Ninglingi siya ba? Ug mahinungdan nga wa siya maluwas. Sayang. The same na to igsoon. Naman tay mga nangagi nga kangit-ngit. Natay mga kaniadto nga kadautan. Kaniadto na to. Kagahapon na to. Pwede ka mo share sa imong testimony kung giunsa ka pagbag-o sa Ginoo, pero ayaw lingia. Ayaw punduhi, do not dwell in the past. Ayaw og reconnect og balik sa imong kagahapon. Kay basin mao na hinungdan nga mabalik ka sa imong kaniadto. Mao nang daghang kay mga adik-adik ro na malik, daghang mga bisyoso na malik. Kay nagsige maglingi, dagko kay bahig na, barato na kayong syabo. Nanay syabo, baligya akong silingan. What if musuway ko biyog unsay tama hantod karon wala ka balik sa Ginoo. Luoy kayo. Igsoon ay sayangi nga giluwas ka sa Ginoo.
Ayaw sayanging higayon nga gihatag sa Ginoo nimo. Nga makadawat ka sa gasa, sa kaluwasan, kay wa ka kay balo, mao na lang ni ang last nga chance. Ang asawa ni Lot, save na unta. Minglingi man siya. Nanaunta siya sa kamot sa Ginoo. Yang tibok pamilya. Pero ang asawa ni Lot, ning ikid, chuk! Kay ganahan siya mubalik sa Sodoma o Gomora. Patay siya. Usa lang ni ka ebidensya igsoon nga way kumpiyansa bisan luwas na takaron. Way kumpiyansa bisag nanataron sa kamot sa Ginoo. Way kumpiyansa bisan gibag-o na takaron. Ayaw na gyud og connect. Ayaw na gyud og reconnect. Ayaw na gyud punduhi ang imong kaniadtor kagahapon. Ayaw siglingi nangagi na mubuo na. So di ka kamubuon kay sige man kag tan-aw sa imong kagahapon. Mubuo na. Tanawa si Lord na ihayag nga ugma unsa gingon sa the book of Isaiah, forget the former things. Do not dwell in the past. Look, I am doing something new. No, meaning, I am doing something new. Naibuhaton si Lord nga bagong butang, pero di na nimo makitaan kay sige kag lingi sa imong kagahapon. Ug kana nga sige lingi nimo, posible ka nga madisgrasya pa ka. Posible ka mabalik sa imong kaniadto. Igsuon, move on na tag iluwas tas Ginoo. Gi-rescue na tas Ginoo, gibag-o tag yawas tas kangit-ngit. Padayon ta og tan-aw. Amen. Adto na tutok sa Ginoo. Kay na siya giandam nga hayag nga ugma, kaayuhan. Amen. Kadaugan, kalampusan, kauswagan, pag-asenso naa diya sa unahan. Ayon na siglingi sa imong kagahapon. Amen. Sumao na igsuon, dapat makakuha ta ni nga pagtulunan sa asawa ni Lot. Ang asawa ni Lot naluwas na unta. Ang asawa ni Lot girescue na unta. Ang asawa ni Lot igsuon nanauntay higayon nga maka-escape sa kapungot sa Ginoo. Maka-escape sa kamatayon. Apan ninglingi pagyud siya. Nadala siya sa iyang gibati. Nadala siya sa iyang emosyon. Nadala siya sa iyang craving, iyang gana, nga unod nun, nga lawas nun, nga kalibutanon, kaysa langit nun. Amen. Lesson again is no turning back. Kung ang imong mga mata karon gipatutok ka sa Ginoo sa iyang kabubuton, hala diha ka, focus. Kay wa ka kay bawo igsoon, mao na lang ni ang last nga chance nga gitagag higayon sa Ginoo nga mga lagad niya. Wa ka balo nga ang kabag-uhan nga imong nasinati, last chance na lang na. Para sa asawa ni Lot, last chance naman to. Di ba wanay laing chance? Patay na gyud na imong haliging asin. So what if last chance na ni nga gihatag ni Lord sa imo? Ayaw palabya. Ayaw sayanging higayon nga giluwas ka sa Ginoo. Ayaw sayangi ang higayon nga gitagaan kag chance nga mga lagad sa Ginoo magpagamit sa Ginoo. Huslan man nga nangalagad ka sa Ginoo karon, itodo na nato. Huslan man nga gigamit ka sa Ginoo karon, magpagamit patag maayo, desire more sa presence ni Lord. Amen. Ayaw sayangi ang higayon nga gihatag sa Ginoo. Ug ayaw balik og lingi-lingi sa kaniadto. Ang nangagi agiin na lang. Ug na may times nga imong maagian ang imong sa atong journey, atong magian ang atong kaniadto. Agiin na lang, ayaw punduhi. Amen. Ayaw tagaig lugar ang yawa. Kay ang yawa igsoon, once makakita na siya og bakante, makakita siya og opportunity nga i-down ka, di gyud na siya magduha-duha, di na siya magsayang og panahon para birahon ka aron mabalik ka sa kaniadto. Apan ang yawa igsoon, di kahilabot nimo kung wa lang kay agianan. Kung di lang nimo siya tagaag chance, di sad na siya kaatake nimo. Wa may pultahan unsaon pagsulod niya. Amen. Ay kumpiyansa, guard your heart. Kung oferan ka sa imong kaniadto nga tan-aw nimo murag mao ni time nga mabalik ka, ayaw. Ignore them. Focus sa imong karon. Ayaw panundog sa asawa ni Lot igsuon nga luwas na unta. Gi-rescue na unta. Gitagaan untag chance. Apaninglingi pagid, ayaw paglingi-lingi. Ayaw paglingi-lingi sa wala tuo sa luyo adto ra ka focus sa Ginoo. Because at the end of the day, walay laing magdupa, magatang nato sa finishing line. Only Jesus. Dili imong mga barkada og inom og suyop, barkada sa kailayan. Even imong family nga wa pa makabig, dili na may makaluwas nimo, dili na may mo judge na to at the end of the day si Lord. So adto ta focus sa Ginoo, unsay hinungdan nga nangalagad ka sa Ginoo karon. Kinsay hinungdan
Nganing simba ka si Lord, di ba? Tutok niya ayaw lingi sa kagahapon. Kay duharay may tabo na to kung mulingi ta sa tong kagahapon sama sa asawa ni Lot. Una, mulingi ta sa tong kagahapon, pwede mo balik ta. Pwede igsuon atong balikan ang atong mga sala nga gibiyaan kay sige man kaglingi, matintal ka. Ikaduha, sige kaglingi sa imong kagahapon, basin mao na hinungdan sa katapusan nimo. Kay last na lang day na nga chance nga gihatag sa Ginoo. The only chance para maluwas ka. Pero imo pa jud gisayangan. Igsoon again ayaw sayangi ang imong pagkaniluwas karon. Paggamit ta sa Ginoo, padayon ta magkadagma-dagma man ta. Bangon ayaw lingi. Usay madagma ka, mubalik na lang ko kay kapoy kay lisod kay mga lagad sa Ginoo. Lisod gyud. Walay sayon nga musunod sa Ginoo. Nagsubay ta sa sigpit nga dalan. Dagag problema, no? Dagag paglutos, pagantos, pagsulay apan ang saad ni Lord. Iyang grasya igo na. Matod pa ni Pablo, His grace is sufficient. Si Pablo nakasinati po kalisod, kalisdanan, kagutom, unsa man diha, pagsulay, paglutos. Pero ang grasya sa Ginoo enough na para mo sustain ta, magpadayon ta. Kay prangkahan ta mo maigsoon again and again. Sa karon nga nana kay Ginoo, girescue ka ni Lord from the darkness. Sa karon nga naa ka, nakahingbit nga relasyon sa Ginoo, mao ni Timan-e ni o hinumdumi sa tanan nga battles nimo. Wa ka maginusara. Sa tanan nga mga battles nimo, nag-uban nimo ang Ginoo. Nganong mahadlok man ka, kana pa lang nag-uban siya nimo. Di jud ka mapildi. Madagma ra ka na, dagma ra na, di man na pildi ang dagma. Buhi pa man ka. Madagma ka, mubangon ra ka, mupadayon ka. Kuha leksyon ang imong pagkadagma. Amen. Ana ra. Ayog sayangi nga girescue ka ni Lord. Ayog sayangi mong kabag-uhan. Ayog sayangi mong kaluwasan. Ayog sayangi ang chance nga gihatag ni Lord. Puslan man nga gitagaan kag chance ni Lord. Itudo na nato nga mga lagad niya. We're gonna serve Him faithfully, honestly. Ayaw naglingi sa imong kaniadto sama sa asawa ni Lot. Kay wala ka kabalo, mao na lang niya ang last chance nga gihatag ni Lord nimo para mga lagad kaniya. Next time nga imo pa siyang pasubon, imo pa siyang i-disappoint, basin wa na kahigayon nga makabalik sa Ginoo sama sa asawa ni Lot. Amen. So igsoon, ayog sayangi ang pagkaniluwas nimo, ayog sayangi ang imuhang kabaguhan, magpagamit sa Ginoo. Ay siglingi sa kaniadto, do not dwell in the past. Ang nangagi na to, no, og ipahungong to sa yawa, rebuke ka ng yawa, no, in Jesus name. Ayaw tagaig lugar siya. Ayaw og reconnect, ayaw og connect og balik sa mga sitwasyon or mga tao nga pwede mabalik ang imong kaniadto. Focus sa Ginoo, dagan padulong sa Ginoo. Mao bitaw ang gingnan sa anghel ang asawa ni Lot or si Lot, dagan mo dito. Way lingi-lingi ha, ninglingi man ang asawa ni Lot. Wa siya naluwas, sayang ang chance. The same nimo og nako. Kaning chance nga gihatag sa Ginoo nako nga iya pa kong gibag-o. Wa jud nako ni sayangi igsoon. Karon grasya sa Ginoo, naabot nako og 14 years kapin. No, 14 years nga nangalagad niya, nagwali sa pulong sa Ginoo. Wa nako sayangi ang higayon. The same ninyo. Karon gibag-o mo sa Ginoo. Karon gitagaan mo og kahigayunan sa Ginoo nga magbag-o og mga lagad niya, magpagamit niya. Ayaw sayangi. Ayaw itugot nga karon nana ka sa kamot sa Ginoo mo, ambak ka og mulukso ka. Kay gitagaan man tag kagawasan sa Ginoo. Ayaw sayangi. Kundili move on, padayon, paggamit sa Ginoo. Ayaw lingi sa kaniadto sama sa asawang ni Lot. Kay ngano man, kay basin mao na lang ni ang last nga chance nga gihatag sa Ginoo nimo para mga lagad kaniya, para magpagamit kaniya. Unya imo pang sayangan. Ayaw itugot nga may tabo na. Igsoon, padayon ta. Padayon ta nga magpangalagad sa Ginoo, magpagamit sa Ginoo. Padayon ta sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Lisod man, hangat man usahay, luya usahay, pero iasa raman ning kalisod, kaluya og mga pag-antos kumpara sa langit, pohon, kung makalahutay ta og makaabot ta didto. Mao nang atong agwantahon ni, manad ra ka. Og again, sa atong mga battles, total, di man sa tabiyaan sa Ginoo. Mao ni timan di ta dalhon sa Ginoo sa dapit nga lisod kayo, nga wala iyang grasya. Di ta dalhon sa Ginoo sa dapit nga grabing kanang kalisdanan, grabe ang problema.
Grabe ngit-ngita kung wala yang kahayag dia, wala yang presensya. Kundili, in every situation that we are in, okay, God's presence and His favor will always follow, will go after us. Amen. Hindi na mo, biya na itong Ginoo. Usahay, silent lang siya, pero narana siya. Isuwayan na imong pagtuo. Amen, ayog sayangi. No turning back, igsoon. Ayaw panundog sa asawa ni Lot, nganing lingi. Wa hino na luwas, wa hino na rescue. Look straight, no? Look forward. Kay na dito sa langit atong kadaugan, nasa unahan ang atong kadaugan, wala sa luyo. Nasa unahan ang atong kalampusan, kauswagan, na diha nagpaabot ang Ginoo. Amen. Sumaw niyang mensahe kanato ning taknas kabuntagon. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord for your message, for your word this morning. Salamat Ginoo nga imo ming gipahinumduman, gitagaan mi nimo warning nga dili gyud magkumpensa og dili mulingi sa kaniadto namo. Kay wala mi kabalo Lord, mao na lang ni ang last chance nga imong gihatag kanamo. Yes, Dios ka sa gugma. Apan Dios usab ka sa hustisya Ginoo. Usahay imo nang gitagaag chance ang tao dili patuo. Buhian jud nimo kadugayan Ginoo. Sama sa asawa ni Lot, imo na nintang giluwas, gitagag higayon. Papaninglingi pagyud, mo hinungdan nga wala siya maluwas. Thank you Lord for your reminder this morning. Usa ni kadakong pagtulunan nga bisan karon nanami sa imong presensya. Gibag-o namin nimo. Di gid mi pwede magsigi og lingi sa among kaniadto kay basin mabalik among binuhatan kaniadto or basin matintal mi unya dili na hinuon mi makabalik panimo. Og may hinungdan nga dili na hinon mi maluwas. So Lord God, salamat. Thank you Holy Spirit for your word this morning. Thank you sa imong bag-o nga pagtulunan nga imong gipaabot kanamo mensahe nining kabuntagon. I pray nga dili to malabay nga kawang apan amo tong i-apply ug mao to hinungdan nga makalahutay mi sa pagpangalagad nimo Ginoo. And right now Lord, I continue to pray to all of the viewers and listeners bisan pa man ang mag-reply ani. Lord God, wala ko kailan nila apan ikaw nasayod sa ilang kinabuhi. So Father God, I pray ikaw Ginoo magatagbo sa ilang panginahanglan. Akong giampo ang kaayuhan sa tanang naibalatian in Jesus name, pinagi sa labod ni Jesus, mga ayo mo sa pangalan ni Jesus. Sa tanan nga mga na problema o kwarta, utang, I declare financial breakthrough. Make them faithful Lord God. Kayo sahay magkautang-utang mi kay di po mi matinud-ano nimo. So Lord, I pray make them faithful in Jesus name. Especially sa financial matters in Jesus name, knowing nga ikaw ang tag-iya Ginoo. You are the blesser. Tanang mga negosyante, I declare favor. Akong giampo ang kauswagan sa pangalan ni Jesus. Ug sa mga trabahante, I declare favor and promotion. Himua nga faithful sa Lord financially nimo, knowing that you are the blesser. Ug ang tanan nga naa nila, gipiyal ra na nimo Ginoo. I pray Lord God nga sa ilhang income ay maya ka Ginoo in Jesus name. Sa tanan nga mga nasa gapos karon sa kangit-ngit, I declare deliverance. I declare nga mabugto, mabungkag ang kadina karon ni Satanas sa ilang kinabuhi sa pangalan ni Jesus. I declare transformation in Jesus name, freedom in the name of Jesus. Ug sa tanan nga mga way trabaho, nangitag trabaho, I declare open doors and opportunity sa job in Jesus name. And sa tanan nga mga gusto og kaluwasan silang tibok panimalay, I declare complete salvation to their whole family. I declare the word of God in the book of Acts nga naging ng pulong sa Ginoo nga mutuo lang ta ni Jesus, maluwas ta lakip ang tibok panimalay. I declare it, I apply it to your family in Jesus name. Maluwas ang imong tibok panimalay sa pangalan ni Jesus. Unsa man nga milagro Ginoo nga gikinahanglan karon sa imong makatawhan nga naminaw. I declare Lord God nga ang imong gamhanang kamot nga imong gipandong sa mga masakiton, imo sang palihukon sa ilang sitwasyon karon sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus in Jesus name. So Lord God, thank you. Ninigtak na among dawato ng kadaugan, kagawasan, kaayuhan. Dawato na mo ang panalangin o kay bulungang butang, gikan kanimo. Amo kining dawato namahan, uban sa dakong pagtuo. Imo lamang ming kapiyalan. Mao kining among pagampo sa pangalan ni Jesus nga may among bugtong manluluwas. Amen. Ug amen. Praise the Lord. That's all for this morning. Sakto pod kay mang lakaw miron 8. Okay, so
akong ibalik ang himaya ug dungog sa tumbuhay nga Dios, all the glory and honor akong ibalik sa King of Kings and Lord of Lords. So that's all for today, and see you again next time. Magkabakantita. Mata na akong anak. Ganina ka mata na? Okay. So ako nag-ampo nga karong adlaw puno sa kalinaw ug kalipay tagbon sa Ginoo yung panginahanglan. Sa mga nay trabaho, proteksyonan mo sa Ginoo. Sa mga OFW, ambingan mo sa Ginoo kanunay diha. Unya I declare that all the works of your hands i-bless ni Lord. Yung mga lakang giyahan mo ihatod mo sa kadaugan. Amen. So don't forget to subscribe sa YouTube channel. Ang link kuha na ko nabutang dire. Pero naa sa Mabungahong Kristanon 2.0 naka-live sa dito. Naa dito ang link sa atong YouTube channel, free ra to subscribe. Kaya ako ning i-download kaning ato ang live karon kay mawala ra ni in 30 days. So I want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para daghan ang mga bless. Thank you kayo mga subscribers, star senders, tanan. New followers, thank you kayo. Okay? So again, ako ibalik ang dungog himaya sa tumbuhi nga Dios ug wa ko'y laing kabilin. Unsay akong ikabilin ha? Ampo, amping, abante. To God be all the glory. God bless. Okay, see you next time. God bless.